Okay, maayong adlaw sa tanan, ilabi na sa mga viewers na to sa YouTube channel atong mga subscriber, maayong adlaw diha ninyong tanan. Inyong ubos nga alagad si Pastor Ruben Iramis, muhatod na sad kaninyo ni ining nagpadayon na tong pagtuon sa iglesia nga mga sign or mga ilhanan sa iglesia nga si Kristo ang magtutukod. So muna nga to karon nga mga ipadayon nga mga discussion ni ining mga orasa tungod kay usa kini ka importante kaayo nga masayran sa mga matag-usa nga ang pag-identify sa usa ka iglesia o grupo o tinuohan nga si Kristo gyud ang magtutukod. Kasi ini atong kapanahonan karon, daghan kayo karon nga mga grupo-grupo o mga simbahan nga sila nagasulti mahitungod sa ilahang pag-angkon nga sila maoy tinuokod o maoy tinuod nga tinukod ni Kristo. So muna nga nining mga orasa akong pagampo nga ang tanan nga niya magatan-aw nining mao nga video makahatag kini kanato og dugang nga kasayuran pagtimbang-timbang base sa kasulatan nga gilatin ng daan sa Dios aron nga ato nga mabasa nining mga presenting kapanahonan. Now ining orasa sa di pa ta mo aginod ngadto sa unahan, akong ipang shout out ang ato ang mga viewers Facebook, viewers sa YouTube channel nato, subscriber o nga akong pagampo nga inyo ning gitawag nato nga i-subscribe, no? Tuplo ka lang ang notification bell, then bali i-subscribe para tanan nga video nako nga akong i-upload matagaan mo mga notification nga updated ka mo sa itong mga video nga ito ang i-upload diri sa YouTube channel na to. Now, ining orasa ang mga basihanan sa usa ka tinuohan nga si Kristo gyud ang nagpasiugda, usa ra gyud ang manluluwas ug kana walay lain si Kristo, no? Unsaon na to pag-ila sa usa ka tinuohan nga si Kristo gyud ang magtutukod, usara ang ilhanan mga higala nga gitug-an o gisulti ni Kristo, mao nga ang gisaligan ani, ang doktrina ani, walay laing manluluwas mao siya. Bantayan na to kayo kay dunay daghang mga tao karon nga muingon sila nga musulod ka sa iglesia para ka maluwas. So ang manluluwas diha dili na ang magtutukod kundi ang iglesia na. Muna ang ato ang bantayan sa mga approach sa mga tao karon ni ining panahon na nga kung mamimro daw ka diha sa maong iglesia, sigurado kang pagaluwason. Muna yang ilahang mga pangkatarungan kay kana kuno nga iglesia way lain, mao daw kuno ang makaluwas. Pero sa Biblia, ang gitudlo sa Biblia nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo walay lain nga gisaligan ani nga makaluwas, mao si Kristo, mao siya nga magtutukod. I-clarify ta na, dili tong iglesia ang makaluwas kundi katong nagpasiugda o katong magtutukod. Muna nga ingon ang Bible diha sa Matthew 16:18, ato kining pagabasahon para makaingon ta nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo dili siya makaluwas. Ato nang iklaro ha kay dunay mga tawo nga mangilad karon. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo dili siya manluluwas, kundi ang nagtukod sa iglesia maoy manluluwas, no? Ingon ang Bible, Matthew 16:18, ingon ang Bible, "And I say unto thee, thou art Peter, and upon this rock
I will build my church. The gate of hell shall not prevail against it. And it shall give unto thee the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou lost in earth shall be lost in heaven. So gitagaan ni Kristo o authority ang church nga kung unsa kunoy nauyunan diri sa mga katawhan sa kalibutan, badbaran ay approve dito, o kung unsa po'y gidili diri, idili po dito. So makita na to mga higala ang gitawag o pag-honor ni Kristo sa katawhan nga nagsalig sa iyang pagkamanluluwas. So ingon si Christ, thou art Peter, upon this rock I will build my church. Hinggamit si Christ of this, o hinggamit siya will, because during the time sa iyahang pagsulti niini, wala pa siya namatay sa cross. O ang iglesia mapundar diha sa kamatayon sa iyahang pagkasiya. Ang kaluwasan sa iglesia agad kini sa kamatayon sa iyang pagbuhos sa iyang dugo dito sa Cross Calvario. Now, usa sa mga mailhan nato nga doktrina nga gisulti ni Kristo mahitungod sa iglesia nga iyang gitukod, kini nagtumbok kanunay nga ang kaluwasan niini wala diha sa bautismo, wala diha sa pagpamembro, wala diha sa bisan unsang ordinansa nga tungod kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo pundok kini sa mga tao nga nagsalig sa iyang pagkamanluluwas. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo wala nagsalig sa iyahang kaugalingon nga abilidad, wa nagsalig sa maayong binuhatan, kundi nagsalig kini sa gibuhat ni Kristo dito sa Cross Calvario. Muna kung imong basahon ang Bible sa Colossians chapter 1 verse 13, at ato mabasa dinhi nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo gi-reconcile, gitubos, no? Giklaro sa Acts 20:28 atong basahon ng Bible, Acts 20:28 before ta moadto sa Philippians. Colossians, Acts 6:20 verse 28. Ingon dire ang pulong sa Dios. I-clarify ta niya. Now, ingon dinhi, ingon siya, take heed therefore unto yourself, unto all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseer, to feed the church of God, which He hath purchased with His own blood. Unsa gani kuno ang church, gibayaran, gipurchase sa hamili nga dugo ni Kristo Jesus. So buti pasabot ang iglesia ang gitukod ni Kristo wala nagsalig sa mga ordinansa. Kay walay katungod ang iglesia sa paghimo o mga ordinansa, mga balaod, kay ang buluhaton sa iglesia mao ang pagpatuman sa ordinansa nga gihimo ni Kristo. Siya ang tigsunod dili sa tigpanday. Kay doon na gipanday nga pagtulon-an ni Kristo diha sa iglesia. Iyang gihatag kini sa iglesia. Ang iglesia dili siya tigpanday o balaod, kundi ang iglesia tigtuman sa ordinansa nga gihimo ni Kristo ug kana walay lain bautismo ug Lord's Supper, no? Mao na ang duha ka ordinansa nga gihatag ni Kristo sa iglesia. Ug kining iglesia matud pa purchased with His own blood. Gibayaran sa iyang kaugalingong dugo. Muna nga ang unang butang nga atong makita how to identify the Church of Christ. Number 1, believe believe the death of Christ or the death of Him, the only way that we are got saved. Muna nga itong makita diya nga ang iglesia di ay nga gitukod ni Kristo, nagtuo lang gikini nga ang kabayaran sa ilang mga sala walay lain kundi ang sakripisyo sa iyang bugtong anak nga mo si Jesus.
Niya pa, muna siya ang mga ilhanan. Muna nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo mailhan sa pagtulunan. Karon diri sa kalibutan daghan kayong pagtulunan karon, pero managlahi silang pangalan o identity, pero kung imong sutaon sa ilahang pagtulunan, pareha sa silang pagtulunan nga way siguro sa kaluwasan. So muna nga makita na to nga maunay atong pag-ila, pagsuta. Kana ganing simbahan gani nga dili sigurado mo atong langit, kana ay pakapil lahutay, magbuhat og maayo, uban pa na diha. Dili kana iglesia nga gitukod ni Kristo. Kayang iglesia ni Kristo nga iyang gitukod, mauni mga tao nga naluwas na tungod sa gibuhat niya dito sa Krus Kalbaryo. 2021 na katuig ang milabay, maunay kaluwasan, maunay gisaligan sa mga tao nga tinuod nga nahimong membro ni Kristo. Ingon diri ang Colossians 1:13. Ingon siya, who hath delivered us from the power of darkness and hath translated us into the kingdom of their Son. Unsa gani? Ingon siya nga, who hath delivered us from the power of darkness and hath translated us into the Christ kingdom, the kingdom of their Son. 14, in whom we have redemption through His blood, even the forgiveness of sin. So makita nato nga ang iglesia di ay nga gitukod ni Kristo, mga tao sila nga gipangbalhin gikan sa kangit-ngit o karon giha na sa kahayag. Kaniadtos sumusunod ni Satanas, karon mga sumusunod nas Ginoo. Ug matud pa sa verse 13, word nga redemption lukat pinaagi sa dugo ni Ginoo Jesucristo. So unsay pangalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo? Ang pangalan baptis. Nganong baptisman? Kay si Kristo lagi dito nagpabautismo ni John the Baptist. Wala dito ni John Sadducees, John Scribe, John Catholic. Kundi dito siya nagsubmit sa baptism ni John the Baptist. Oh, by the way, dili ta magduha-duha nga si Kristo usa ka baptist. O nagtukod siya iglesia. Ang iglesia nga iyang gitukod, baptist. Unsa ang pangalan? Baptist. Unsa ngalan sa iglesia? Baptist. Unsa iyang gitukod? Church. Iglesia. Unsa kani iglesia? Iglesia that is kumunaw. Pareha ba sa relo? Relo, kumunaw na. Ang iglesia, kumunaw na. Ang gitukod ni Kristo, church. Unsa iyang pangalan? Baptist. Ato ning klarohon. Ang iglesia is not proper name. Church is a common name. Unsay pangalan? Baptist. Anong baptisman? Si Kristo nagpabautismo ngadto ni John the Baptist. Panalitan, kung nabautismuhan ka sa Mormons, di ba Mormons ka? Pananglitan nabautismuhan ka nabautismo sa SDA, di ba SDA ka? Pananglitan nabautismuhan ka dito sa Katoliko, di ba Katoliko ka? Pananglitan nabautismuhan ka sa Jehovah's Witness ka? Di ba mawana? Ang sakto na tong pagsabot. Pananglitan nabautismo ka sa Iglesyang Manalo, Iglesyang Manalo ka? Di ba? Mawana. Ang pagsabot daw kay si Kristo nagpabautismo man dito ni John the Baptist. Dili na to ikalalis nga ang pangalan sa iglesyang gitukod ni Kristo Baptist. Nga naman. Di naman mo basa ganun na pa'y lain nga nagbautismo ni Kristo gawas ni John the Baptist. O kay si John the Baptist man, mo ay nagbautismo ni Jesus Christ, apil na po sa mga apostoles. Dili na to ikalalis nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo Baptist. O ang Baptist lang mo ay nagtuo o nagdawat nga ang kaluwasan naa sa sakripisyo ni Kristo. Di ba? O mana. Yung tanaw ng mga relihiyon diha nagkalangrakas man lang pagtulunan. Naayo sa imong suon-suon sa Baptist pero di gyud makasundog sa pagtulunan sa Baptist. Ano? Fake man.
Di po tanang baptis luwas. Kaya na po yung mga baptis nga dili luwas. Ang baptis nga tinuod, maotong mga tao nga gipuy-an sa Espiritu sa Ginoo sulod sila mga kasing-kasing. No. So, kung doon na may daghang nga mga nadunggan ninyo nga nag-angkon, tanang relihiyon nag-angkon. Pero kung imong sutaon sa kasulatan, wala sila igong rason o katarungan nga muangkon nga sila mo gitukod ni Kristo. Tungod kay sa isin sa Biblia, dili na to mabasa ang ilang mga leader o ang ilang mga nag-founded nga nabautismohan nito ni John the Baptist. Si Kristo magtutugod sa iglesia, pero wala siya nagsugod sa pagtugod sa iglesia, human nga hinsadbit siya sa baptisin ni John the Baptist. Una nga ang baptismo gyud ang iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa gisulti sa Biblia ug dili sumala sa gisulti ni Pastor Iramis. Diri ra ko taman og ang pag-ampo sa pila ka gutlo, pila ka minuto nga milabay, aduna tay mga nakuha nga mga pagtulon-an gikan sa kasulatan. Mao lang gini akong ikasulti sa inyo, basta ang iglesia gani dili gani si Kristo ang ilang gisaligan nga manluluwas nila, dili na iya ni Kristo. Daghang salamat ug maayong adlaw.